Chocolate yata ga. Na ay mga nutritious packs. O, pautog sa utin, 20%. Ato, kabalo ko mo basa ko nga kuhan. Pautog sa utin, 20%. Makawalag ngipon, 50%. 30% 30% pangat. Let's go! Delayed pa siya ng 45 minutes, guys. Yung mga meter taxi dito sa Manila, again, meron pa din, marami pa rin gagong driver, gagong taxi driver na nangungontrata. Kanina, sumakay kami dun sa MOA. Swerte lang sila, low-bat sa S2 kasi pag hindi, na-record sila. Yun, the number one problem is nangungontrata pa din sila. Nangungontrata. From MOA going to Airport Terminal 2, hinihingi sila ng 500. Tapos yung isa, nangingi ako ng resibo. Nagtanong ako kami, meron ba kayong resibo? And then, sabi niya, meron akong siyang resibo. But, nangingi siya ng additional 50 pesos. So sad, guys. So sad. So very sad. No, mga kapwa natin Pilipino, dinadaya natin. So, I think, kaya ako, pag pumupunta ko Manila, most of the time, I only use Grab. Nag-Grab na lang ako para makaiwas ng mga tarantadong taxi driver. Yung mga putang inang mga taxi driver na yan. Sana mawala na kayo, tingnan nyo. Kakaitis. So guys, just enjoy the video. So, we are going back to Cebu. Our flight is 11 o'clock. Medyo delay. Hindi medyo delay pa lang. So guys, bye! Good day, people! So, natahinatiyon ka lang na W from Kuwait. Okay lang yun, ano pangalan? Larifi Kalangan from Kuwait. Kailan na yung edad niya? 29 years old. 29, pero mura na siya, Kwan. 28. Tama na! Hindi naman maalat. Minus 3. So, sa may Kwan, no? Pila ka katuwing dito sa Kwan, sa Kuwait? 2 years. 2 years ka. Man ako. So, lagmit, mga 24 months na. Yan, mingaw kayo. Hasta yung mingaw, haway kabutangan. Grabe, no? Kapil sa bulsa, way joke pa. Kasi, wajud, pati muslo. Pero isip, usa ka OFW sa may mga message nimo kasi natay mga viewers diri nga gusto mag-OFW. Lisod ba siya? Lami? Lisod jud kayo. Abroad ra jud ang pinakanindot paminahon. Pero ikaw ang makato dito. Sus, grabe yung dinaruhay. Oo, sakto gid. Halos 24 hours imong trabaho. Halos walay tulog. Sige ra. Unsa day, dili man ka tigbangag og donut inyong trabaho dito. Tayo ang klase pagbang, pinitus-tus lang na. Sa may nagkuhan sa mga ka dito, magician, sa man. Oy, DH, oy, trabaho jud. Sa man ng DH. Yung sabi yung pagdaro. Pagdaro, tanan na, manghinlo. Dali mo yung pagdaro dito sa balay eh. Oy, map dito. Tawag dito. Hindi jud basta-basta. Pero daghan, Dahil sa ako karon kay isa lang ko sa kabalay kay galing man ko sa Kuwaiti house and then wala na ko nagustuhan ang ugali sa Kuwaiti. Dili man sa kanang kuan sa pagsira sa ilaha pero kanang mo na lang mo dila ako na kuan kay ako may nadito. So nibalik ko sa agency and 4 months. So balik ko sa laing balay ato ko sa Palestine ug Syrian. Okay man pod sila kay mura man sila Pilipinong okay maka-entertain. So ni-stay nilang ko dito 2 years. Pag gumana og 2 years ni uli na ko kay ito ko jud kayo pwede mo relax ug kanagsa. Pero magsugod ka sa sinugdanan ha. Kung sa may tumong o tinguhan nimo nga nung nag-OFW. Siyempre,
OFW ko para sa future, para pang kapital, para magnegosyo na ng pag-uli, kay para dili na pasigid ko OFW. Kami dagan gyud baga itinig tubigan ron. No, kami madawat ron ng mga Kuwait dollars. Wala na, gipa-change na, gipa-dala na ko ba? Dawat ni ko 1,000 yun, no? Di, no. Pwede sigupin lang sa chocolates Pero sa katinood na ang mga kuwang ko nito maguyab-uyab ko na. Ay, tinuod jud na tayo. Pero kuan sa man ka tinuod nga panultihon ba basta gikan ka sa gawas kanang diha nang pauli daga na kailan nimo. Tinuod na. Tinuod jud kay na. Dagan kay pasalubong ha, dagan kay uy artistahin kay kapag abot sunod adlaw ana kay jamo. Wa na. Chupin na ka. Pero sa panahon ng inahanglan ta, asaman mo. Asaman mo. Wala, no, ningani mo. Sa paggato na lang, pag ayo-ayo, bisa ayo-ayo na lang, wag yun. Uli rin na. Pag-uli, dagan na kailan. Bisan man lang og paglakaw na bulag sa ulo ipadala. Wag yun. Wa jud. Pag uli daghan kayo na overbagahe lagi sa sige imong pasalubong. Pampait pag yun, iniglar ka na to, makaupang pag yun to. Oo, kana jud kay manghiram ta di man ta pay ko anon. Dito na lang tamang utang sa 5-6 nagatubog pa jud. Sana Bombay na, o kuhan, silingan na ako. Dito sa mga co-op, mga utang dito mga 5-6 dito sa mga bugbo. Pero karon nga nakauli na ka. Saman, excited ba ka? Saman, sa may mga preparasyon mo. Uy, excited kaayo uy kay gusto na ko makarelax sa Imong ba na nagpaabot dito? syempre. Kahit akong mahitabo ani nga gala inikabot ha. Dakong istorya no. Kay gipang mingaw sila sa usag-usa. Daghan sa mga gabi nga mga bugnaw kayong mga kuan lunhaw ng hangin. Way mga kus pero karon mga ugma o karon sa gabi. No mag-abot yun ug magtigi ang ilang kusog sa panahon. Mawali reality. Mo na yun. Pait kayo kagi Sabay, dito. sinatian. Bakit kayo maging OFW kay kung gusto ka mag-attend OFW dapat na kay kanang lakas na loob, taas imong pasensya. Murag ko anay na murag kanang gitawag nila nga Captain Barbell. Tinoda. Oo, ana Ibay at lakas ng loob. kailangan jud kay ang unsa ilang ugali dito dapat imong sabot i-adjust. ka nung adjust. Ikaw jud ang mag-adjust kay Culture, ikaw ang culture. naadira sa ilang poder, dili ka maging ikaw ang maging mataas, dapat ikaw jud ang maging mababa kay naman ka silang teritoryo. Sakto-sakto yun. Dili jud ka magpataas-taas dito kay ikaw ang kuan dayo. So, pila may range lang nga nilang kamangutana sa saktong digits, pila is window. Mga range lang, mga kung i-convert nimo Sa karon Philippine peso. 120 KD dito diri mga 20,000 20,000. Gamay ra gyud. sa kuan sa rate. Oh, gamay ra gyud. Gamay. Sa ante. So, pinakadako. Pila may pinakadako. Kag mataas ang rate 23. 23. Kaya Kung mo. hikapo ng kwarta, mudako pag yun. Ngayon na, may mga butang hikapo ni mo mudako. No, kanang ito'y madugay ni mo hikap sa ito'y mudako man saka. Chapso mo. So, kato mga higala, nadunggan ninyo ang sakayang mo sa OFW. So, unsa pa imo nga kuhanin mo? Mga mensahe mo, balik pa ka or dili na? Natagam na ka? Ang OFW no, nindot man unta kay najud kay every Kwarta. month na kwarta pero para sa kuano kung kaya ra diri sa Pilipinas Diri na lang negosyo yun. gig nagmay dirian na lang jud ta ayo na lang jud pangarap ana OFW kay mo to, dito jud nimo masinati ang wala nimo na sanitian diri sa ato ang bansa. Sa to pa, nakaigit sa ganito, samtang naglakaw. So sobra pa sa igit og gyud. So niagi sa gagpasmo-pasmo kay Grabe ang magpadala ka. Ang kaon dito kay tag isa ra gyud ka sa isa kadlaw ka isa ra O gyud. sa ragyot nga na, Oo, magbigay mo natag- libre kaon na dito. Naaman jud pero kanang Sa- late na jud permanente Late ang sa kuan kay diri buntag utok kanang hapon 3 jud times a day, kaon. dito kay isa ra jud usay kay alauna alas 2 alas 3 pa kay mga trabaho ginaapas.
Pahit pag yun nag-Ramadan mga higala. Oo, ako binuntagay, Sa alas pili 5. mo Muslim, dami mo tanan. Alas 5 na mi mahuman, amo ang ahugason. So, saan na yung kuhan eh? Palasyo ng inyong gikuanan? Saan na? Bisan pag dili palasyo, basta ang ilang tingkaon, mag-prepare jud kag daghag pagkaon sila kay ang ilang Birthday party ka dadlaw? Oo, kay Ramadan man wa sila nagkaon sa buong Hindi ka nang dili Ramadan. Saan na? Normal Oo, ba? normal lang. Kaya isa lang na sila mga umsi sa kadlaw. Grabe no? Oo, yung unang pag manilag pangaon, ikaw na po na mo kaon sa ila, alangan magtuna-una ka nga. Ang imo ay laha pa jud na sobra lang nimo ay nila. Mao imong kaon nun. Ang adjustment, Mga grabe ka lang. So mga higala, ako dito pwede magkuwait no? Kay makita sa lawas, manatay pagkabusawan. Oo. Mapas mo ta dito. Ito ni daw. Pwede naging payatan no pag ikan ako 40. 48 ka. Oo, Karon oo. 47 na. Dato kay siya kitigi, nawala ang 46 motibo. mo. 46 ka. So lugar, kung day off ninyo, sa may buhato ninyo nito. Kung walay di off, oy, depende na lang sa amo. Palupat mong tabahan mo kung inanaw. Wala jud intang sige trabaho. Pero ang kagubot dito, ang gira, kumusta man? wala may gira dito. Ah, wala day gira day. Sa Saudi. Saudi dito. Sa Yemen. Layo-layo, day na sa Kuwait. Oh, layo. So mga higala, no? Nakuha na niya ang record-breaking. Nakuha na siya kadlaw, kung ay ligo. 26 pa ko 26 nagikan. pa siya. Stop over 4 hours sa Saudi, 7 hours diri sa Manila. Sa Pag-abot, dili pa jud. oh, delay pa gid niya. Pag-abot pa gid daw, Magsakay pa jud ko kuan bus 5 hours na ingon sa among bukid. Masa din nyo, day? Kapalo. Masa paingon nagbukid nun? Suro Dili ay na rin. tagom. Tagbo, di ay? Layo, sad. Sakto. Yan, naay mo tagbo ni mo sa airport, wala. Uy, naay magtagbo uy. Sa man? Oh. Problema, tagbuon ng problema. Uy, bukangga. Tagbuon ka. Sabi no? Lahat ng tagbo na kay naway dagkag wala. Kanay mga higala, taga-Sibura niya. Taga-Sibura. Kasi, tanawan ninyo maayo, basta morning nagkuha sa inyong cellphone. Gumamig flight ni mga higala. Pero kaning kuha, taga sa Davao ni muli sa Davao. So, i-greet to mga nangabilin dito sa Kuwait. So, may kuha ni mo message sa mga sa ilang. Uy, sa akong mga friend dira sa taga Kuwait, tanan ko diri sa Pilipinas, panguli na mo, ay na mo sige daro dira, undangin na ninyo diri na ta sa Pilipinas manarba. Pero ingon sila, di ko no ka magpalabig kabutan. Kay mula pas ka sa langit, waya po, pabalik. Wala si Juan, hindi na pa sa langit mo. Style mo na sa rin. Sobrang kahit kukunin ka ni Lord. Pero sa may plano yung mangyut ni mo ron, magnegosyo na lang ka. Unsa man? Manegosyo na lang yung kuha ni Quick ang San Pedro. Pamalit biya mo ha. Pamalit. Ito yung negosyo kag lukod mo, ini kasapaan ko sa inyo. Ano paluglugo di kuha na kay wakot ko din sa may itong Quick kay gusto pa mo malit biya mo sa Yun kuha. ta, tayo, wari kay kayo Kaya taan ito. malog lukod, Naay yung yung tanas explanation. ko. Tamnan ng mga yung tab. Sayang. Uy, na may mga kuan dito na mga kuan. Mas nindot man jud ng everyday no, mga binulan Nakay kay usay ma kuan pud ka ng farm. Oo. Kanang naay kanang sa ganino kuanan og mga unsa ni Harvest. mag-harvest o yan sige kulan sinapay unsa ni bagyo masigag kakuanan among mga saging. Ang technique sa dana para magsigulan, pirmin ninyo liguon ang inyong iring. Mulan mo na. Uy, grabe kaluoy pud sa iring. Kanindo ta na liguon ang iring. Mo maingon sa katiguangan nga laliguan ang iring para mulan. Nya bagyo man pud. So di mga kuanan pud among mga saging dito kamaisan di panghanaw. O ato lang hilamusan ang iring para gamay rason. Yang ito Pero ay lang ang iro kay iring may gisulti sa katiguangan. So mga higala mo to tong kauban. Muli ka Thank you no for watching. Subscribe po no ha. Mga higala, tinuod yun ang panutihon nga kung agarot ka tigit ka mo diligid sa pangatag. Oo. Nay naraw. Gipang tagaan may mga higala. Salamat kayo, salamat kayo. Sa may message ni mo brad. Thank you kayo, ma'am ha. Ma'am, Maripi, salamat kayo sa Thank you guys, yung gatag. Indot kayo chocolate yata ga. Na ay mga nutritious pack. O, pautog sa utin 20%.
Ato mo, papalo ko mo basa ko nga pa. Botong sa otin, 20%. Makawalag ngipon, 50%. 30% pangag. 50% pangag. Grabe kayo mga gala. Ang tanang butang nagi. Hinumdan yan na nagkaabot na din niya. So, salamat. Salamat kaya sa iyong karanta ko, ma'am. Ang gala, kung makita ninyo ni Stabaw, Pag-over ito. Magkita ka po, ma'am. sa Musuroy kag Cebu, namin. Sayang Pikas Park na pati ito, Caldigo, mga pitsil, mga kitchen set, nagapat. So, salamat kayo, ma'am, kung makita ninyo ni Davao, ayaw tawag ninyo tulisa. Tulo ka po, cellphone. Ang usa ko no, para sa original. Ako, kung sa original. Hindi na ito nakuliyon. Bye! Hey guys, it's me, Jet Li. Shoutout sa Kolomo Vlog sa